Mga kapuso, sensitibo kining musunod nga balita. Gawa sa pag-igo sa mga kabtangan sa mga biktima sa Bagyong Tino, nagbilin usab kini og kasakit, human mawagtangan og kapamilya ang ubang mga biktima. Sama na lang sa usa ka lalaki sa Liloan nga misuway pagluwas sa nalunod niya nga asawa. Ani ang report. Pwede please guys, tabangin. Liluan please. Sa pag-igo sa Bagyong Tino ni atong Martes, mikatkat sa mga atop ang mga residente aron malikayan nga maapil pagkaanod sa baha. Usa niini si Connie, ang misis ni Emmanuel Estrera. Nag-viral ang video nga gikuha silang silingan diin nakit-an nga gisuwayan ni Emmanuel sa pag-revive ang iyang asawa. Matod ni Emmanuel, ilang gipangdala ang ilang mga gamit sa ibabaw sa ilang panimay human kini masudlan og baha. Apan gibalik siyang asawa ang iyang giluto nga pamahaw sa ilang kusina. Dinhi na misaka ang tubig baha. Daling gikuha ni Emmanuel ang duha ka mga anak aron makatkat sa atop apan napakyas pagkatkat si Connie. Pagkatkat sa atop, nagpakitabang si Emmanuel aron maluwas ang misis. Matod sa ilang silingan nga mikuha sa viral video, nadunggan nila nga adunay lagubo sa atop sa panimay nila ni Connie ug adunay misyagit og tabang. Nag-dive ako, mga 3 busy siya para makita ko yung misis. Tapos bangbat nakita ko na siya, pinulat na namin pataas. Nagpatulong ako kung marunong mag-CPR kasi ako wala na akong lakas pag-CPR. Usa kasilingan ang miboluntaryong nag-CPR kang Connie, apan Sabihan niya ako na wala na pulso. So, hindi ako pumayag na wala na kasi may milagro naman eh. So, ako na lang doon hanggang nag-CPR hanggang maghapon. dihang naluwas na sila, mihangyo si Emmanuel nga dadun sa tambalana ng iyang asawa. Apan paglibot sa mga ospital, wala didto si Connie. Apan iyang nakita ng iyang misis sa punerarya na. Di, may milagro naman eh. Kung hindi sila naman naniniwala sa milagro, ako naniniwala. Kung hindi ako aalis sa asawa ko, kung hindi sila nagpaasa. Kasamtangang nagpuyo sa mga paryente ang ilang duha ka mga anak. Gipasabot ni Emmanuel nga walay sama kang Connie. Ikaw lang ang nag-iisa. Sabi ko, ikaw na ang simula at katapusan. So lahat ng mga pangarap natin, uuwi natin kasama yung mga bata. So, i-guide mo lang kami. Uban ni Lance Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.